kapuso, di na kinahanglang mo adto pa sa Baguio aron lang magpabugnaw og mukaon og strawberry. Kay mahimo ra di ay makapamuko niini gikan sa punuan ug matilawan ang mga lamiang pabugnaw nga ginama gikan sa strawberry. Gani ubay-ubay na nga mga tao ang nibisita ni ining lugara. Kung asa kini, atong sayran pinaagi ni ining report. Daplin ra sa Trans-Central Highway sa sitio Cantipla, Barangay Tabunan, nagpahipi kining umahan sa strawberry. Mao kini ang ibisita sa mga domestic o foreign tourist nga nalingaw sa pagpahulagway ug siyempre pagtilaw sa bloody red strawberry fruits. Bugti sa 10 pesos matag usa ka prutas. Kinang strawberry farm diri sa sitio Cantipla, Barangay Tabunan, Cebu City. Diin adunay mo kapin 3,000 ka mga punuan sa strawberry. Unya medyo naswertihan ta kay doon na pa'y nahabilin nga mga bunga. Salin sa mga domestic o foreign tourists nga nibisita karon diri. So atong tilawan mga kapuso ang strawberry diri sa Cantipla. Direkta gyud gikan sa punuan. Kining grupo sa mga domestic tourists nga gikan sa Surigao del Norte unang higayon nga nakataak sa umahan sa strawberry. Makakita na gyud mig strawberry ba? Basig makatilaw sa sa ilami sa unsay kanang presko nga strawberry kay strawberry jam ra mi atong hibalan. Matod sa tag-iya nga 8 na katuig ang umahan sa strawberry nga nakapadani sa mga turista. Makahimo sila og mga pagkaon o pabugnaw nga adunay strawberry touch sama sa homemade ice cream, banana split, mango float with strawberry toppings, waffle ug uban pa. Aduna sa strawberry french fries nga inay cheese or barbecue flavor, strawberry syrup ang ilang gigamit. Fresh from the farm to table, mga kaigsunan. Lamig yun siya. Dali ra po damo mahurot ang mga inani, waffle, then kani, mga banana split. So, perfectly for summer. Summer good, sir. Gawa sa matahom nga talanahon ug sa lamian nga pabugnaw, nakahatag usab og panginabuhi sa mga tao ang umahan sa strawberry. Nasa'y paniudto, nasa'y manok Bisaya, mga yun nga pagkaon din eh. And we are open daily from Daily Monday open. to Sunday, 8 a.m. to To 5 5 p.m. Kauban si Godfrey Relian ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.